nahibiling mga minutos alang nato no. Taman to 30 to 15. Muhisgot lang gyud gihapon ko particular kay ko aning topic may tungod sa authority Brad Yes. John, o Brad Lord John o Brad Nicolay kining authority. Kay nagtuo ko nga naa sa authority argument ang Yahweh sa panaghiusa. Yes. Kung dili ta mosandig sa authority principle o argument, maunang ang atong pagbasa sa Biblia murilay dayon ta og unsay atong nasabtan kinigbasa na to kanang gitawag og private interpretation. Private Private interpretation. Pero sa akong eksperyensya ani, kita mang mga Katoliko ang giakusahan anang private interpretation. Kay lagi kay sayop man kuno atong interpretation, ang ilaamang kuno mo insakto, mao na nga ang private interpretation kuno kanang interpretation sa Katoliko kay sayop man. O kuno, kuno matud pa nila kuno. Now, ang unsa man ang private interpretation yun, no? Ang private interpretation kanang imong sabton ang mga nahisulat sa Biblia nga ikaw nga ga-interpret wala kay authority. Wala kay authority. No. Nganong moingon ko ana Brad Jun? Kay nahinumdum ko ni San Pablo sa kung wa ko malimot Roma 10:15 ba to? Kung wa ko malimot Roma 10:15 nag-ingon siya. Unsaon man nimo pagsangyaw kung wala ka gipadala o gisent. Di ba? Unsaon man nimo pagsangyaw kung wala ka gipadala. Yes. Sa laing pagkaistorya, unsaon man nimo pagsiguro nga insakto na imong interpretasyon kung wala ka gipadala o gisent sa laing pagkaistorya kung wala ka gi-authorize. Karon Brad, pwede ba mo kung Sige Brad John. mingon wala ka ito authorize. Kaning Bible ang nagsulat ani authorize ni. Kasi kuan man si kanang si Saint Juan Saint Jerome. May ang nagkuan ni at least kung unsay imong gibasa diha ayaw pagpuni. Kay kana may mo naman interpretation. Agita ron Brad John sa unsa nang gipasabot nga unsa nang gi-authorize o kinsa nang gi-authorize. Yes ana. Giunsa man pag-authorize sa Dios, giunsa man pag-authorize ni Kristo ang mga genuine gyud nga mga mensahero. Okay. Na sa Juan 20. 19 hangtod sa 23 nag-ingon si Kristo sa mga tinun-an niya nga nahimong mga apostol. Maingon nga ako gipadala sa Amahan, ako usab nagpadala ninyo. O nag-authorize ninyo. Ang mga apostol, direktamente niyang gipili ang mga apostol. So kung kinsa ang gipili ni Kristo, naa nila ang authority to interpret sa Biblia. Excuse me, Brad. Pag-ingon nga naa nila ang authority tungod kay usa mo sa atong basihan da nga gipandungan sila ang mga authorized. Yeah, so kita pod kun in-connect sa atong kuan mga CFD gipandungan ta gikan sa authorized. Moabot ko diha Brad John. Ako sang gisugod sa gikan gyud ni Kristo kinsay unang niyang gitagaan og authority, no? Ang unang gitagaan niyang authority ang mga apostol. Yes. Litra por litra gyud. Yes. Maingon nga ako gipadala o gi-authorize sa Amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Yes. Kinsa man ang kaninyo? Ang mga apostol. Dili si Felix Manalo, dili si Ellen White, dili si Eliseo Soriano, si Apollo Kibuloy, si kinsa pa na, si Charles Taze Russell, si kanang sa unsa pa na CCF, Church o Commission Fellowship. Bisa kinsa lagi basta kay out kan simbahan. Mga apostol ang tinuod nga gikomisyon ni Jesus Christ. Mo ganing ako moingon ko nga kanang unsay tawag aning misleading kanang grupo sa CCF, Christ Commission Fellowship. Kay kung imong sabto ng ilang description, gikomisyon kuno ng grupuhan ni Jesus Christ. Wala may ebidensya historically
nga kanang grupuha mao ang gikomisyon ni Jesus Christ. Klaro man nga ang mga apostol mao'y gikomisyon ni Yes. Jesus Christ. Mao nang misleading yun ng CCF, pero nganong daghan man pong nasakop ana na membro kay naa man po tagna sa Biblia na ay mga mislead gumikan anang kanang gamiton man ang pulong sa Si ni Ginoo. Kristo nya nagpasidaan naman si Kristo nga maabot ang panahon dagang malimbungan dala ang iyang ngalan, di ba? Oh. So mauna nga ang mga apostoles ang tinuod yun nga unang gikomisyon ni Jesus Christ. Dahil ang pangutana karon, wala naman ang mga apostoles. Yes. Kinsa man ang mga gikomisyon na karon. Now, adto dayon ta sa argument nga as apostolic succession. Mao na to imong giingon ganin na Brad, kung kinsa tong gipandungan sa mga apostoles, naa nila na pud ang authority. Authority. O, Yes. kinsa man tong gipandungan sa mga apostol. Kay kung basahon nato ang Biblia, ang mga apostol kung natagaan silag authority, ang ila pong paagi sa paghatag og authority, pinagi man gyud sa laying of hands. Yes. Kanang gitawag na tog ordination. Ordination. So, kung kinsa tong ilang mga giordinahan, Yes. naa nila ang authority. Unya, base sa history, Brad June, Mm. mao man ganing sayop ng Bible alone kay dili ra ba gyud mabasa sa Biblia tanan ang history kung kinsa tong gipandungan sa mga apostol. Pag ingon Oo. nimong sayop ang Biblia nga Bible alone, Ang Dili, usab ka bang nagtuo ba nga Bible ra gyud? a Bible yun. Naara sa Bible tanan ang tinuod. Yes. Sayop na kay kinsa man tong gipandungan sa mga apostol. Nya, naaman na sa history, bisan mga apostol, ang mga protestante gani, nagtuo sila, example, si Ignatius of Antioch, ikatulong obispo sa Antioch, nagtuo sila kay gabasa man po sila history, nga si Ignatius of Antioch, disipulo na ni Apostol Juan. Yes. Nya, naagani sa iyang mga sinulat, ang ebidensya nga ang tinuod nga iglesia ni Kristo gitawag og Katoliko. Katoliko. Oh. So, mauna nga si Obispo Ignacio pinandungan man ni murag si Apostol Juan. Oh, disipulo man siya ni Apostol Juan. Maunang si Ignacio tinuod o authorized preacher. Authorized preacher. Pinadala. Unya, unsa mga relihiyon na nga makaangkon nga kinsa man na siyang pastor o kanang mensahero. Yes. Katoliko man. Katolik. Gani, ang mga iglesia ni Kristo ilang basa-basahon ang sinulat ni Ignacio. Nga ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo gitawag ni Ignacio og Katoliko. Katoliko. Pero nasipyat lang sila kay kung nganlan kuno Katoliko mawala na ang iyang pagka-iglesia ni Kristo. Dili. Mura ba kuno og kung atong gamito na nga line of reasoning, mura bag ako Brad John nga unang gitawag sa akong ginikanan Silbert. Nya karon gitawag man pugog Veritas, dili na ko si Silbert. Oh, murag inana ba? Ano yung Oh. mga isgutan, Brad? Doon ay, Bible ni nitabo ha. Niingon sila ang iglesia, imong mong isgutan ni iglesia ni Kristo. Mm. Niingon sila nga sila kuno ang matuod nga iglesia kay na mabasa sa Roma Oh, 16:16. Pero wala nila unaan kakanang Roma 16:16 gisulat ni Pablo alang sa taga Roma dili siya Oh. para sa Pilipinas. Mauna Council. mauna ang gitawag ni Ignacio og Katoliko. Ha? Mauna ang gitawag ni Ignacio og Katoliko. Kanang sa Roma 16:16. Oh, yes, muna. Oh. Kay Roma 16:16 Kung ba? sakya na to ang argumento nga tungod kay mabasa na hinumdum ko sa debate sa Bohol. Yes. Unya kay mabasa man po na ngalan sa grupo ni Eliseo Soriano kanang Church of God. Yes. Nya mabasa po ng ingon si Blood Lord John dating daan. Di sa kwan ba Oh. sa heading anang kwan kanang heading yun kay sulat ni Pablo sa taga Roma. Sa heading ha, isulat niyo ni Pablo dito, kaning niya akong gisulat alang sa taga Roma dili taga Pilipinas. Oh. Anong may lang ang kunon Tama man? kay ang tinuod nga iglesia ni Kristo gikan sa Jerusalem niabot sa ubang lugar, particularly gyud kanang Roma kay Roma. ingon man ni Kristo nga ipaabot sa Roma. Nga iyang gipasabot sa Mateo 21:43 nga itugyan kuno sa lugar o Nga, nasod magkapamungag daghan. nga sumala sa buhat 239 layo kuno na sa Jerusalem. Unya ang mga namuyo kuno anang lugar mga hintil buhat 22-21 mutakdo gyud sa Roma. Unya maklaro yung Roma litra por Roma, litra. yes, Kay yes. sa sunod chapter sa chapter 23 kay chapter 22 man tong giingon nga mga lugar kuno nas mga
hintil. Unya hintil. pag chapter 23 verse 11 mo naman din tong naingon si Kristo nga, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka sa Jerusalem. Yes. Pagpamatuod usab sa Roma. Roma, giskutir nila yung Roma. Roma ang gipasabot ni Jesus Yes, Christ yes. nga balhinan sa sentro. Unya kay na tinuod magyud na. Yes, Nga tinuod sa ato yun. pa kadtong Iglesia ni Cristo sa Roma mao to karon ang naila na nga Roman Catholic. Roman Yes. Catholic. Yes. So mao na ang tinuod nga Iglesia ni Cristo. Iglesia. Dili kay kung Dili kay kanang ila sa Felix Manalo nga gisulat di ingon si Pablo de sa hiding nga gisulat ni alang sa taga Roma. Oh. Ang meaning nga taga Roma mo na insakto sa gisulti ni Jesus Christ. okay, parehas ra gud na bro. Kana bang issue nga kanang magparehas-parehas og ngalan, Yes. kanang magamit-gamit og ngalan. Mm. Kanang ngalan ni Kristo mismo daghang gagamit ana. Dagan is tinuod Na ako'y mga kailang Jesus pero badlo. sa Adventist pod mismo ha. Imagine ha, Adventist na niya si Kristo supag kad na wala kay mo subay anang pagtulunan sa adlong igpapahulay pero ingnon nilagi ka kuno ni Jesus Christ. Jesus Christ Oo. ko tingala betana. Unya, Brad John, kaya apiki naman atong Yes, panahon. napay oras na to. Apiki naman. Ah. Mo lukso ko sa laing bang kanang ribat o kana bang objection ana Yes, nila. objection. Kung tinuod ning Katoliko Yes. nga mao ang tinuod nga Iglesia ni Kristo. Ngano man kuno nga lahi man siya tan-awon ikumpara tong Iglesia ni Kristo sa Biblia. Oh, kay kung matugugas Biblia, di man kang kabasa nga ang mga apostol nga nag ordain sila mga sumusunod nila nga mag-eskwela pa nga kanang naeskwelahan ba ginitsuro ang itong pabili kaya si Kristo nagpili siya sa mga apostol diretso gipang appoint diretso wala na eskwela pila pa ka tuig. Ana man god brad ako nasabta na pag ingon niya panglakaw ka mustibo kalibutan meaning universal. Panglakaw ka mustibo kalibutan. Di man may mga ang katong mga apostoles nakakuan ani naka tuman ani. Kaya nga nun, ngamatay man sila. Pero masabot nimo niingon siya nga, ako mag-auban kanino hangtod sa katapusan sa kapanahonan. Meaning, nga na siya mga saksisor. Ang tinor sa objection, bro, Yes. nga ang mga kalambuan di ay sa iglesia invalid. Nga para nila di ay dili mo lambo ang iglesia. Nga ug unsa to sa pagsugod mao ra gyud. Na Sato pa. sango man na Brad John kay kung luparan na to mutuotaan ng klasas argumento wa may grupo karon nga insakto kay puros man galambo. Yes. Kini lang magsangyo ta pinagigradyo wala ba na gibuhat sa mga apostol. Diba? Ang ana man gud atong subay ana. Ingon siya, ayaw ka mo hadlok gamay panon. Oh. Gamay pa man tutong panahon. 12 pa Yes. kabuok na sila pa apostol. Pero pag ingon niya nga ako mag-auban kaninyo hangtod sa katapusan katong 12 apostles nakaabot ba to ng katapusan sa panahonan? Wala. Kanang So, buhat buhat tayo pasabot nga na 12:32 kanang giingon diha nga ayaw kahadlok gamayng panon referido na sa pagsugod. Yes, Kaysa pagsugod dali. pagsugod gamay man. Correct na. Unya naaman sa San Marcos 3 o 13 ba na? O Oh. 3 nga mahimo mang labing dako. Labing dako. Inigtubo. Unya dugay naman nasugdan ni Kristo. Sa ato pa labing dako na ng grupo haron. No, yes. O unsa man ng grupo haron na himong labing dako. Away lain. Ato Oh. nang Di ba? Oh. So mao na karon niya si Kristo pod gipasabot niya Brad John nga mulambo gyud ang matuod Yes, siya. yes. Nasa Juan 14:12 siya iyang giingon. Kinsa tong buot musunod kaniya kuno Yes. magbuhat siya iyang gibuhat ug magbuhat siya labaw, Labaw pa ni ini. Oh, correct. Nga sa ato pa kung gatahod si Kristo example sa iyang nanay nga si Maria, kung atong palabuhan kita hinoy nakatuman. Yes. Di ba? Yes. Oh? Kay kung muana ka sa Biblia, wa magakitag apostol nga gasigig tawag ni Mama Mary og Mama Mary, Mama Mary. Oh. Nasa Conrad, Diba? nasa sa Hebreo. Unya, karon kita ron mga Katoliko, sige na tagbalik-balik nga Mama Mary, Mama Mary. Di Yes. natinuod na tuman sa Katoliko ang giingon ni Kristo nga palabuhan. Yes. Ang iyang gibuhat nya napay giingon diha nga ang tanang kunong kaliwatan mutawag ni Maria og bulahan. Lucas 1:48. Kinsa may nagpalambo ana? Oh, di kita mga Nga ang mga grupo wa manggali mga di ana, no? Balik ana. Na akong basahon nimo, may tungod na ka Mama Mary. Di ana sa kon Hebreo.
atong basahon ni Hebreo. Kuan klaro kayo na diri sa Hebreo. Ha? Akong basahon ni Hebreo, Hebreo 10. Nag-ingon diri ha. Ya, klaro mga kayo. Ningon siya. Dili kabuot iinan ni Kristo si ang Dios nga man. Dili kabuot nga sakripisyo nga halad sa mga mananap. Apan giandaman mo ako og lawas kaya sa ato pa sila mismo sa langit mga espiritu man na sila. Pero si Mama Mary lawas man ning Mama Mary kaning giandam nga lawas. Then ato na yung babasa diri po sa Hebreo kuan na ingon diri ha. Na diri ha. Katong mga kuan niingon diri ang mga inahan sa mga anak ngayon. Sanglit na sa Hebreo kapitulo 2 versikulo 14. Sanglit ang mga anak nakaambit sa unod ug dugo sa ginikanan si Hesus usab nahimong sama kanila aron paglaglag sa yawa la kaklaro ni kayo sa kang Mama Mary ng mensahe Mao gyud Brad yun. Dayon katong nagbitay si Kristo sa cross. yes Naa didto masabot nga gusto ni Kristo nga ilhon iyang nanay og nanay pod nato. yes Kay ngano man iyang giingnan si Apostol Juan nga iyang tinun-an nga naa po dito sa ubos iyang giingnan nga ilha nga imong inahan. Ang kining babae bot pasabot Yes. si Mary. muna gipasabot nato nga inahan So sa kung simbahan. gusto ni Kristo ilhon ni Juan si Maria nga mama Yes. niya kay si Juan tinun-an man ni Kristo. Yes. Unya si Apostol Pablo niingon nga panig-ingon kamo kanamo. Kanamo oh Sa yes. ato pa awato na to si Awaton Apostol sila. Juan Yes. nga ilhon yun niyang mama si Mary. Ya kisa may katudloan na ron. Mawala. Oh. Kita ni Nya kita. gipalambo na to. Yes. Kay sa Biblia si Kristo ra may gaingon anak ngadto ni Juan. Yes. Pero karon ato mang sabton nga awato na to si Juan. Oh. Sa to pa palambuon na to. Palambuon. Ya, Correct. kinsa may gatawag-tawag ron sa mga grupuha ron nga gatawag-tawag ni Mary og mama. Yes. Yes. Oh. Kay ato mang gipalambo. Na, di ba? Yes. So, Napayat mo pila ka minutos. sabay pila ka minutos. So, Yeah. pero moingon sila nga daghan mang mga dili maayong nahitabuan ning Katoliko. Sa ila. Dili man na ebidensya kung naay nahimong Judas. Yes. Sabto na nga dili tinuod ang maong simbahan. Di ba? Yes. Gani ang unang Santo Papa nga si Pedro nga gitugyanan og yawi natawag pagalig Satanas sa Yes. Mateo 16:23 katong nakapamulong siya dili mao. Giingnan siyang Kristo pahawa Satanas. So natawag ang unang tupapahog Satanas. Mutubitang ingon nila nga. Di ba? Ingon nila sa Pedro wala sana. Pero gitawag mo lagi sa Ginoo nga. So, dili na ebidensya kung na may mga Santo Papang nahimong badlungon, Yes. dili na tinuod ang maong simbahan. Kay si Judas, nahimo man tong badlungon, dili na dahito tinuod tong simbahan ni Kristo, kanay Judas. Love pa sila ng Di ba? Kristo. Kasi si Kristo wa man mo kuan na dan Di, kung moingon sila nga, walay Judas silang grupo, puros buutan, di, murag hindi nagduda na. na kuha na, Dili mo na. na ang gitukod ni Kristo. Dili mao. Di ba? Kay ang gihulago na sa Biblia na may mga sagbot. Yes. Di ba? Unya na sa Jeremias gitagna sa Jeremias 5:26 niingon ang Dios daghang dautan sa akong katawhan. Yes. Ya asa man ang grupo harong daghang dautan, di ang daghan po di Katoliko. Yes. Di ba? Pinulusupunoy pero naay pagtulunan. Di na ko taman Brad Jun. Okay, daghang salamat Brother Silbert sa imong imong gipa imo pong giduga agi kuan nato nga mga pahayag. O dinhin na lang takotob natapos sa atong tulumanon sangka sa katarungan. Nagpasalamat ni Brad Nicolay, ni Brad John, Lord John, ni George Cuenca paghatag ninyo og dugang mga pasabot. Ingon man kang Brad Silbert Dondoyano. Kini inyong inyong anchorman si Brad John Banal sa Catholic Faith Defenders. Salamat. MN. Gikan sa #1 Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo.